gabi mga marites, parites. Nangatulog na ba ang tanan? Ug mauto, pag modyo tita, andama lang jud imong kaugalingon daan. Nga, masinati jud nimo ning mga butanga. Sa trabahoan, laing-lain og batasan ang imong makauban. Naay mga Hitachi. Kay ba ka? Unsay Hitachi? Himantayon tabian chismosa. Na imong lihok ray bantayan, ayaw kumpiyansa. Inana jud na siya kay nganuman. Lain-lain man sa tag nadak-an, lain-lain tag mga ginikanan. Maong ang pagpanarbaho, usa sa na siya ka kalbaryo, usa ka pagsulay, ug naara jud nato kun unsaon nato pagdala para kita makalahotay, para kita magdugay anang trabahoa. Pag nagkinahanglan kag kwarta, sina ang mga taong ngilad og batasan. Kay nganuman, may mga taong sayop ra ang ginatan-aw, wala nagtan-aw sa mga maayong nabuhat. Busa, mga trabahante, paminawa pag-ayo. Pag magkinahanglan kag kwarta, ayaw huna-huna ang mga tawo nga magpalabad sa imong ulo. Huwag tanga sila sa imong mahuna-huna. Focus sa imong trabaho para ang imong pagpanarbaho malipayon, walay sayop. Sakto ra, good quality ang imong gipagawas na produkto. Kay kung imong paminawon ang mga bati, ikaw ang makaluluoy. Maluya pa ka. Makabuhat pa kag mga sayop nga imong giatubang. Busa kung ikaw manarbaho. Focus ngadto sa Ginoo. Ayaw focus sa mga tao. Kay kanang mga tao, trabahante ra na sila. Nadyo'y mga tao nga sip-sip. Unsa man ang meaning sip-sip? Hilig og sumbong-sumbong. Nadyo'y mga tao nga ikaw ray bantayan. Inana man jud na. Kay ngano, tao ra man sad ta. Naa man jud mga taong suyaon. Nganong masuya man sa imuha kay naa man kay talent nga di nila pwede mabuhat. Inana ra na siya. Busa, ikaw trabahante. Pagampo sa kanunay kay ang imong mga kauban